Bisan pa man kung may Pfizer allocation ang dakbayan sa Lapu-Lapu City Health Office, way nabatyagan o nakitang pagdagsa sa mga tao nga mipiling magpabakuna o Pfizer. Siluan Mirondina adunay live report. May Yes, Bob, tulo ka mga rason ang gitan-aw karon sa taga Lapu-Lapu City Health Office nga posibleng hinungdan niini. Una, posibleng dili paingon niya nakadaghan ang mga tao ang nasayod nga may Pfizer vaccine allocation ang Lapu-Lapu City gikan sa DOH7. Ikaduha mao ang accessibility tungod kay ang vaccination site ato aman sa Chongwa Hospital sa Cebu City. Ug ang ikatulo, posibleng kampante na ang mga taga Lapu-Lapu sa Sinovac ug sa AstraZeneca tungod kay menos lang ang mga nakasinati ug side effects. Nagsugod na ang pag-andam sa master list sa Lapu-Lapu City Health Office sa gustong magpabakuna sa Pfizer. Sa pagkakaron, kapina sa usa ka gatos ang nalista ug endorse nila kini ngadto sa DOH7 nga mo'y muhatag sa go signal kung kanus-an na makasugod og pagpamakuna gamit ang Pfizer vaccine. Mutanyag og libreng transportasyon ang dakbayan padung sa vaccination site sa Cebu City ug pabalik. Pagbakuna, murag usagid ka batch gyud ba? Dili mo mag ulhos-ulhos. Pwede ra pod ang katunay mga sakyanan, pwede ra sila modernisasyon nga pero mausa gyud og bakuna kanang usa ka tagaan magumig time nga for one day murag 2 hours i-allot sa kanaging Lapu-Lapu City. Gikatakdang modawat sa ikaduhang dose sa Sinovac vaccine ang 80 anyos nga si Neni Noval ug Mang Adlawa. Dili niya gusto ang Sinovac apan wa siya'y pagmahay. Wa usay gipiling brand sa bakuna ang 84 anyos nga si Matilde Polvera. I have no other comments. Whatever I have received, it's okay for me. And so far, how was it, ma'am? How do you feel? I feel as if nothing happened. It's my decision. I don't want to submit to any vaccine, whatever brand. Nagpadayon karon ang pagpamakuna sa Lapu-Lapu City Health Office sa mga health frontliners, senior citizens ug mga tao nga may mga balatian kon with comorbidities. Sa Lapu-Lapu City, aduna nay 1,417 ka mga health frontline workers nga nakakumpleto na sa duha ka dose sa Sinovac vaccine. Samtang inay karong simanaha, iuswag ngadto sa Hunyo 1 ang pagpamakuna sa ikaduhang dose sa mga medical frontliners nga nahatagan og first dose sa Sinovac. Among gi-extend namo ni follow me sa guidelines nga kanang sa 10th week. Why is that? Kay mao man kuno yung study nila, mas maayo kuno ang result kuno kung adto nimo ihatag sa 10th week. May 1,651 na ka mga tao ang nakadawat sa first dose sa AstraZeneca vaccines sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Bob, subling gitataw sa taga City Health Office sa Lapu-Lapu nga dili sila modawat og mga walk-in. Gikinahanglan gyud nga magpa-pre-register ug motawag sila sa City Health Office. Bob? dahil salamat Luan Mirondina sa imong live report.